Samtang sa laing balita, pulis nga laki punta sa Augmentation Force sa Sinulog Festival ni absent kay nanulis. Giingon nga maong pulis dunay dakong utang human na buang sa online sabong. Brigada ng Alan Tangkawan, i-brigada mo! Miani og dili mayong gidagatan sa pagkabuang sa online sabong ug dagko og utang nga may resulta na balhog sa Toledo Police Station. Ang bagito nga pulis human napusasan sa iyang kabaro kay maoy gitumbok nga suspek sa pagpanuli sa Lamak Multipurpose Cooperative didto sa Luray 2, Dakbayan sa Toledo. Nahitabo niadtong adlawng Biyernes sa buntag, Enero 12, tuig 2024. Wala ma-recover sa kapulisan ang 200,000 ang balor sa kwarta nga nakuha sa tulisan. Apan dako natabang sa kapulisan ang kuha sa CCTV ug na-trace ang motorsiklo nga gigamit. Sa investigasyon, ang sakay diay sa motorsiklo siya si Patrolman Jimar Briones Exequiel, 28 anyos nga may resulta sa iyang pagkasikop. Giingon daghan og utang si Exequiel tungod sa pagkaungo sa sugal nga online sabong. Si Exequiel kabahin sa Augmentation Force sa Sinulog Festival apan absent kini sa formation ug wala mo report niadtong Biyernes sa buntag, Enero 12 kay nanulis. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.